Nakontak na sa CSWD Lapu-Lapu City ang inahan sa duha ka mga bata nga ilang na-rescue sa mayaging adlaw human masayod nga adto ra mag-istaran sa usa ka tree house ug ang mga silingan ang nagtinabangay sa pagpakaon kanila. Si Luan Merudina adunay report. Subling gibisita sa RTV Balitang Bisdak ang managsuong Carl ug Mark di tinuod nga pangan sa home care for children sa Barangay Guno. Dinhi giatiman sila sa mga house parents sa pagpakaon ug pagpainom og tambal. Matod ni Jonard Abalos, OIC CSWD Lapu-Lapu City, nga napa-check up na nila ang panglawas sa duha ka mga bata ug may giinom na kini nga mga tambal sa sipon. Tatong recommendation ipa-deworm sila, no? Kay medyo nakita na to na ay mga symptoms nga medyo gibitok no ang mga bata, pero gisipon pa mas i-treat sa ilang sipon and then before sila i-deworm. Dayag ra usab ang kalagsik sa duha ka mga bata. Nalingaw ra ka dire? Nalingaw. Dugang ni Abalos, nakontak na nila ang inahan sa mga bata nga ato akaron sa kauluhan ng trabaho. Apan wa pa kini makapadayag kung interesado bang kuhaon ni ini ang iyang mga anak tungod sa iyang trabaho. Ang ato lagi communication niya is text ra gyud niya, dili gyud siya ingon nga kan text mo reply dayon, no? So lisod gyud struggle na to karon pag-communicate sa inahan, but sige na lang at least nanatay kana bitong way nga makontak siya. Noon, gidugang ni Abalos, mamahimo mang maduaw sa amahan ang mga bata matag karon og unya. I-assess pa usab nila ang kapasidad sa mga kabanay sama sa mga apuhan nga gusto mukuha ug moamuma sa mga bata. Anytime mo duaw siya sa mga bata sa home care, pwede ra gyud niya makita ang mga bata. Pero kung iyang kwaon, di pa gyud nato mahatag og balik ang mga bata. Samtang ang mao mga circumstances no di pa ma-correct katong prevailing conditions dito, no? Kay kung atong iuli sa iyaha pero mo gyud to ang ilang balikan dito katong gyapong sitwasyon na, no? Di gyapon siya ideal for the kids. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.